Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanin. Mga kaigsunan ko diya ni Kristo karon atong gisaulog ang paghandom sa pangilin ni San Basilio ug San Gregorio, mga obispo ug doktor sa simbahan. Aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kami nakasala kanimo ug nagalabas sa imong kayo, Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Pagkita ay dumaog kaloy, kami nagapao sa kaluwasan. Kristo, O Kristo, kaloy kami. Kasing-kasing Ama hinasulog, ayaw Ginoo isaligway. Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Magampo kita. O Dios nga nagtudlo ka sa imong simbahan, pinaagi sa panig-ingnan og pagpanudlo ni San Basilio og San Gregorio. Itugot na nga muyo kami nga makakaton kami sa imong kamatuoran diha sa pagpaubos og sa kanunay pagbansay niini dinha sa paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ugari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Nan kinsaman ang bakakon. Ang bakakon mao kadtong nag-ingon nga si Jesus, dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo, kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. Kay ang nagsalikway sa anak, nagsalikway usab sa amahan, ug ang midawat sa anak, midawat usab sa amahan. Busa, ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog, sukad pa sa sinugdan. Kay kung inyong ampingan, diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay, diha sa anak ug sa amahan. Ang gisaad ni Kristo kanato, mao ang kinabuhing walay katapusan. Gisulatan ko kamo, mahitungod ni adtong buot mo limbong kaninyo, apan gibubuan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu, ug samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo, wala kamo makinahanglan ug laing magtutudlo. Kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang itudlo niya kaninyo. Busa, sunda ang itudlo kaninyo sa espiritu ug pabilin kamo diha kang Kristo. Busa, mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw nga moatubang kang Kristo sa iya unyang
pagbalik. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang kanang kaulanan sa iyuda, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balahan nga bukton. Ang kanang kaulanan sa iyuda, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyahang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyahang kamatinod anon, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kaulanan sa iyuda, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awitang ang pagdayi. Tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang taang Ginoong Jesus, awit sa magpagdaig. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanin, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaw ni Kao, o Ginoo. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga mga kadagkuan sa mga Hudeyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitugan siya sa walay lipod-lipod nga dili siya ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili, mitubag siya.
og sila miingon, "Nan, sultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa maikasulti mo may tungod sa imong kaugalingon?" Si Juan mitubag, "Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kinsa ang gisulti ni Propeta Isayas." Ang mga gisugo pinadala sa mga Pariseo, gipangutana na usab nila si Juan, "Kung ikaw dili mao ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man?" Si Juan mitubag, "Ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo ihilhi. Moabot siya sunod kanako, apan ako dili takos, bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas." Kining tanan nahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Happy New Year kaninyong tanan. Bulahang bag-ong tuig. Manigong bagong taon. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, giunsa man nimo pag-ila ang usa ka tawo? Base ba sa imong impressions? Sa larang sa sociology o psychology, nagkanayon nga ang tao maila sa duha ka paagi. Una, ang kahibalo sa tao mahitungod sa iyang kaugalingon. What I know of myself. Ikaduha, ang kahibalo sa tao mahitungod sa ubang tao. What others know about myself. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, karon unang Biyernes sa tuig 2026, ug atong gisaulog ang paghandom kang San Basilio ug San Gregorio. Ang Ebanghelyo, mga kaigsunan, naghisgot sa testimonya ni San Juan Bautista may tungod sa iyang kaugalingon, nga gisaysay sa ebanghelista nga si San Juan. Ang Ebanghelyo adunay duha ka bahin. Una, ang testimonya ni Juan kung kinsa siya. Ikaduha, ang trabaho o misyon ni Juan. Sa atong pamalandong, tan-aw nato ang pangutana, kinsa ka? Who are you? Pinaagi sa pagtan-aw una, sa pagkatao ni Juan o identity of John, o ikaduha ang iyang misyon. Una, ang pagkatao o identity ni Juan. Sa Ebanghelyo, ang unang pangutana ngadto kang Juan, kinsa ka? O una, gitubag ni Juan ingno nato via negativa. Sa dihang miingon siya, dili siya ang Mesiyas, dili siya si Elias, o dili siya ang propeta nga ilang gipaabot. Via negativa. Apan ang ikaduhang bahin sa pagtubag, ingno nato via positiva. Miingon siya, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Quotation kini gikan ni Propeta Isaias. Mga kaigsuunan, ang pangutana kung kinsa kita, importante gayud. Ingno nato ang pangutana, who am I? Murag pang elementarya nga pangutana. Apan para kanatong mga Kristiyano, importante kining pangutana. Kay pinaagi sa tubag ni ining maong pangutana, mahibalo kita
kung unsay angay himuon, isip Kristiyano, isip binunyagan, isip unsang klase nga tao. Importante ang self-identity and knowledge of oneself. Gani giingon man mga kaigsuunan, the unexamined life is not worth living. Usbunako, the unexamined life is not worth living. Busa kinahanglan nga aduna kitay kapasidad sa pagtan-aw kung kinsa kita, pag-examine sa atong kaugalingon kung kinsa kita. Kay gani matud pa sa among amahan nga si San Agustin, let me know myself, let me know you. Gani sa pagtak-op sa tuig 2025, ang atong Santo Papa si Papa Leo, usa ka Agustinong Santo Papa, ni awhag siya sa paghimo og examination of conscience sa dili patak-opon ang tuig. I do not know kung unsay imong pag-ila sa imong kaugalingon sa milabayng tuig. Mga kaigsuunan, ang hagit nga ilho nato pag-ayo ang atong kaugalingon aron mahimo nato ang aksyon nga angay gayud base sa atong identity, base sa atong klase nga pagkatao. Ikaduha mga kaigsuunan, ang misyon o trabaho ni Juan. Sa Ebanghelyo nangutana, kung ikaw dili mao ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi, nga dili gani ako takos paghubad sa iyang sandalyas. Si Juan mga kaigsunan nagtudlo kang Hesus. Si Juan mapaubsanon naghimo sa iyang misyon in relation sa misyon ni Hesus. Nagkanayon siya, si Juan, he must increase, I must decrease. Iyang gihimo ang iyang trabaho, gihimo ni Juan ang iyang misyon sa tumang pagpaubos. Ang mga santos nga atong gihandom karon, mga mapaubsanon usab. Si San Basilio nahimong hermitanyo nga nagsulat mahitungod sa balaod sa kinabuhing mga monghe. Ug sayod ako nga kabahin ni anang sinulat ang kinabuhing mapaubsanon. Si San Gregorio naila sa iyang kahibalo sa balaang kasulatan ug nahimo usab siyang ihemplo sa pagpaubos. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, mga debotos ni Senyor Santo Niño, niining unang mga adlaw sa bag-ong tuig 2026, siguro nangandoy kita nga maarang-arang ang atong kinabuhi, masuccessful ang atong kinabuhi ni ining bag-ong tuig. Sa usa katawo nga nagpadala og sulat ka San Agustin, kung unsay iyang himuon aron masuccessful ang iyang kinabuhi, ang tubag sa among amahan miingon siya, ang unang ang pagpaubos, ang ikaduhang ang pagpaubos, ang ikatulong ang pagpaubos, kung aduna pay laing nga pangutana kini pagpaubos. Humility, humility, humility. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, atong sugdan ang tuig 2026 sa pagbansay sa kinabuhing mapaubsanon. Kaya ang anak sa Dios, ang Santo Niño, nga sa iyang pagkadungganan, nagpaubos, pinaagi sa pagpaambit sa iyang pagkatao, nganhi kanato, apan gawas lamang sa sala. Karong umaabot Huwebes, Enero 8,
sugda nato ang atong novena paagi sa pagpangandam sa Fiesta Senior 2026. Og sayod ako nga madungagan pa ang atong kahibalo kung unsaon pagpractice sa pagpuyong mapaubsanon dinha sa atong kinabuhi. Sa pagpadayon ning Santos nga misa, padayon ang atong pangutana, kinsa kita? Kinsa ka? O kung maila kita, siguro ang atong response, ang atong tubag sa paong pangutana, walay lain kundili ang pagluhod at tubangan sa Dios nga nagbuhat kanato. O kung makaila kita sa atong kaugalingon, tuman ang atong pagpaubos ug mangayo kitag pasaylo kay usa nga realidad alang kanatong mga tao kitang tanan makamakasasala ug nangayo kitag pasaylo og kaluoy dinha sa maluluyon nga Dios si Senyor Santo Niño. Hinaot sa pagpadayon ning misa ug paglakang nato sa tuig 2026, bansayo nato sa atong identity ang mapaubsanon nga kinabuhi. Aron usab kabahin sa atong persona o identity mga mapaubsanong Kristiyano, mapaubsanong Katoliko. Amen. Hinaot paunta. Amen. Magampo kita nga mamahimo kitang angayan nga pagatawgong anak sa Dios ug musali kita sa iyang panalipod. Mutuaw kita, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga binunyagan, magkinabuhi nga matinud-anon sa ilang dignidad, isip mga anak sa Dios, ug magmakanunayon sa ilang panaad sa pagsalikway kang Satanas, ug sa iyang mga buhat, ug maulagad sa Dios ug sa simbahang Katoliko. Magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sa higayon dasdason kita sa atong kahuyangan, kalibog, ug sa mga pag-antos nga magpalaban kita kang Hesus nga nakabuntog sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga panahon sa gubat o kagubot, ibalik pag-usab sa Ginoo ang kalinaw o kahusay sa atong hunahuna o sa katilingban. Magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga pinaagi sa bag-ong kasangyawan, ang katawhan makakaton sa kamatuuran o muusbaw diha sa dalan sa kaluwasan o gugma. Magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, o magpabilin nga abli sa papahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkalihuso o pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang halangdong sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuhuon nga nangamatay na, makadangat sa langit nung gingharian. Magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Itugot ka namo o Ginoo nga tapos kami gipakaon sa imong pulong ug pan sa kinabuhi, malampuson unta kaming makabuntog sa mga pagsulay sa kinabuhi ug ipatunhay namo ang kalinaw nga gibilin sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamud, along sa pagdahi pagimbayan sa iyang galan, along sa mga kapuslanas tibuok ni iyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga luluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta ni San
Gregorio ug Basilio. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amang ibayo hadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ug mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa fiesta ni San Basilio o Gregorio. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 nga Ginoo, puno ang langit o kita Sa imong himaya. Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan. Daygun ang naganagin sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulaalang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan nga nagtugos ka mo. Pinaagi sa imong Diyos o pagkabanang luwas sa gabi. Aron paghandom sa kamatayan o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubag ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari, mga madre, ug sa tibuok katawhan nga nagkapundok karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, og ni San Basilio o Gregorio, og sa among amahan nga si San Agustin, og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon og amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus pagtawag sa atong langit ng amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay man ang kinlahian, ang gakumog ang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoo Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatayi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasap Ipakita ta ang panag-inig sa unay. sa Diyos na nananawag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Hurra sa Diyos na nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion.
Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tudloy pinaagi ni Kristo ang magtutudlo kami nga imong gibuhong diha ni Kristo ang pan og nga buhi. Aron ining pangilin ni San Basilio o Gregorio, makatuna namo ang imong kamatuoran ug bansayo namo kini uban sa paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangalia ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga kining mga kabos nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghiskot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa amoy sikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahako, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailobon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kuway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuoda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, Nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug maalagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ngamong kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas.
Kung kami masakit og ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko og ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang mga paghisok kamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, nga nagingon ka, pangayo o makadawat kamo, pangita o makakaplag kamo, pagtuktok o kablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug adiligayod kami mohunong sa pagdaig kanimo. Himuaw o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi na Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himo ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagul-anan o kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiang among mga pag-ampo, o ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa Amahan, sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og madangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!